pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag mga kaigsuunang tigsubay niini atong programa sa Sliced Bread. Niya kita karon na sa ikalima nga Domingo sa Kwaresma. Ug ang atong basahon kinutlo sa Ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 12, versikulo 20 ngadto sa 33, no? Ako ang pagtagad kini nga passage. Ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an Hinuon niini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana magpatunahay niini alang sa kinabuhing dayon. Mga igsuon, kining atong pagbasa karon nagapadayag sa kalambigitan sa kining kamatayon o sa pagbuswak sa bag-ong kinabuhi. Connected ni sila mga igsuon. Ang kamatayon makahadlok kung dili nato makita nga kini lambigit sa pag-abot sa bag-ong kinabuhi. Kung ang kamatayon ang atong pagsabot mao'y katapusan sa tanan, sa katapusan sa imong pagkaikaw tinuod, unsa pay mas makahadlok pa ni ana. Apan mga igsuon, kini atong ebanghelyo karon magpatin-aw, maglamdag ka nato nga atong tan-awon ang kalambigitan sa kamatayon ug sa bag-ong kinabuhi. Ug ang atong Ginoong Hesus nagtudlo niining sambingay sa usa ka lugas. Matod pa niya, no, ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Apan kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. So mga ingon, that's very beautiful analogy, no, nga magpakita kanato nga doon naging connection ang kamatayon o ang pagbuswak sa bag-ong kinabuhi. O kini maoy sentro sa ato ang pagsaulog sa Kwaresma, atong pamalandungan niini nga panahon, ang kamatayon ni Kristo nga maoy nahimong dalan paingon sa iyahang pagkabanhaw. Sa to pa mga igsuon, kining giingon ni Kristo nga lugas, the grain of wheat, si Kristo maoy pasabot siya mao kining grain of wheat nga namatay, no? Apan diya sa kamatayon ni tubo o namunga kinig daghan. Si Kristo namatay, nabanhaw o maoy nagdala og bag-ong kinabuhi alang kanatong tanan. Mao kana ang naa sa kinauyukan gayod sa atong pagsaulog niining Kwaresma. So kita mga igsoon, isip mga tinun-an ni Kristo, gitawag kita nga mahimong sama kaniya, no? Mahimong lugas, no? Usa ka lugas nga andam mohatag sa kaugalingon, no, i-surrender ang tanan diha sa pagkamatay sa kaugalingon aron nga i-welcome ang bag-ong madagayaon nga kinabuhi. Ang tinuod nga sumusunod ni Kristo, dili sayon ang iyahang panaw sa kinabuhi. Discipleship is not easy. Dako ang demand gipangayo kanato, ug ang kining demand mao ang kaabli nato sa pagkamatay sa kaugalingon matag adlaw. O gani, carry your cross daily, deny yourself, money, no, dying to oneself every single day, nga gipangayo nga kalimtan ang atong kaugalingon tungod sa paghigugma
tungod sa pagkabot, pagtabang, pag-alagad ngadto sa uban, ngadto sa katilingban, paghalad sa kaugalingon alang sa gingharian sa Dios. Ang pagkatinawag wala man nagpasabot nga sama ni Kristo atong iula atong kinabuhi at all at once diha sa krus. Tingali ang hagit kanato mga igsoon matag adlaw, no, ang ato ang kaabli sa pagsakripisyo tungod sa paghigugma. This is dying to oneself every day. Nga gikan sa pagka-selfish, self-centered, hinahinay nga mas malingkawas kita, no, sa pagmahal sa kaugalingon lang, pagprotektar, self-preservation is our nature. Upon with the grace of God ug sa ato ang paghigugma, ang tawag ni Kristo mahimong atong ma-overcome kining tendency to preserve oneself, kundili mahimutang abri sa paghalad sa kinabuhi. Bisan pa nga hinay-hinay mawala ang kinabuhi tungod sa itong paghalad, ang tinuod nga nahitabo mas nahimong madagayaon ang atong kinabuhi. Ang pagkakatoliko mahimong mingaw kaayo, boring, kung mahimot ang mga comfortable Catholics nga walay commitment ngadto sa uban. Ato lang gitanaw ato ang kaugalingong what we want to feel good, no? Ganahan lang ta spiritually high, pero wala tay commitment ngadto sa paghalad sa kaugalingon ngadto sa pagpangalagad, pagsakripisyo. Mahimong boring ang kinabuhi. Apan ang mga Katoliko nga kusog mo hatag sa kaugalingon ngadto sa uban, maotoy napuno sa excitement ang matag adlaw, dying to oneself every day. Sa ingon ni ana, mas mabatunan nato ang kaanindot sa kinabuhing Kristohanon. So mga igsuon, hinaot ni ining panahon sa Kwaresma, atong pamalandungan ang self-sacrifice gihimo ni Kristo sa krus. Gihalad niya ang kinabuhi, tinuod miagi siya sa kamatayon, apan tungod ni anang tanan, nabanhaw siya, ug dili lang siya, gisaad niya kitang tanan, gigasahan niya ni ining bag-ong kinabuhi. So mga igsuon, ato untang mahinumduman ang kamatayon usa ka agian natong tanan apan nagpabilin ang saad sa bag-ong kinabuhi. Hinaot nga dili ta mahadlok, no, sa pagtahan sa atong kaugalingon, sa pagsakripisyo kung kinahanglan, sa pagkamatay sa kaugalingon matag adlaw aron ang sangputanan niini ang pagbuswak sa bag-ong madagayaon nga kinabuhi. Kini si Bishop Joey nagapadayon sa pag-awhag kaninyo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios matag adlaw. God bless you. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo.